Hey, Sugbo Kabisayan ug Mindanao, welcome na usab kamong tanan guys dinhi sa akong tulumanon. Laing hugna nga adlaw atong giatubang sa adlawng Domingo sa buwan sa Nobyembre Pizza 2, 2025. Uplan kalag-kalag karong adlaw ug maupod ning adlaw nga paghandom sa atong mga minahal sa kinabuhi nga nitaliwalan na sa laing kalibutan. Gikan tas abo pauli usab tas abo maunay giingon sa balaang kasulatan. Og makita nimo karong mga panahona nga nagkalaing-laing handa diha sa ibabaw sa lamisa. Og mao naman ni ang namat-an nato og kahayag kay matud pas mga katigwangan mo bisita daw ang mga kabanay nga nitaliwala na sa kalaing kalibutan ngadto sa nagkalaing-laing panimalay. Og walay mawala nato kung mutuo man ta ani. Kay matud pa bitaw sa Amerikano kung makakitag kaba-kaba moingon man, wow, it's a beautiful. Kung ang mga Pilipino makakita na ganig kaba-kaba, ayaw naghilabti kay imo ng lula. Og sama sa akong giingon ganiha, walay mawala nato kung mutuo ka man o sa dili. Mao nga mga guys, importante gini og mahinungdanon ang paghandom kanila sa dihang gikauban pa nato sila sa dihang buhi pa sila niining atong kalibutan. Ug matud pa sa atong Ginoong Hesukristo, umari kamo kamong mga gipangbug-atan ug hatagan ko kamo og kapahulayan. Mao nga ari sa ko ninyo mga guys, amping ang tanan sa mga muadto sa nagkadaiyang nga mga samang.